ganiya atong nasaksihan ang panagsugat sa atong Birhen Maria ug sa atong Ginoong Kristo. Kung nasayod kita, I don't know all of you already have this knowledge regarding this tradition nining sugat na itong ginabuhat karon. Actually, mga igsoon, no, kini na tradisyon na sugat ni Birhen Maria ug sa itong Ginoong Kristo, kita ra may gabuhat ani mga Pilipino, is because we are influenced by those Spanish, no, may naghatag ka na itong pagtuo. So bang bansa, no, karon no, ilang masimbahan, wa po nagsaulog niini. Apan kita, Pilipino, mo kinanong nasugdan. O there's nothing wrong regarding celebrating the sugat about our, no, sa itong Birhen Maria o sa itong Ginoong Kristo. Muna, no, kung basahon na itong Biblia, no, cover to cover, di na ito makita nga human na banaw nga itong Ginoong Kristo, nagsugat sila o nagkikita atong Ginoong Kristo sa itong Birhen Maria. Apan, in our theology, nasayod kita maigsuon, nga kinsa man day ang babae, nga wa gid mibiya, kangat sa itong Ginoong Kristo, gikan siya pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw, kundili no other than our Blessed Virgin Mary, nga wa gid mibiya sa itong Ginoong Kristo. Una kita, no, sa itong pagtuo, isip mga Katoliko Kristiyanos, most especially we Filipinos, no, we firmly believe nga una gid nagpakita ang atong Ginoong Kristo dadto siyang inahan. No, maako ba sa atong Ginoong Kristo na di mapakita siyang inahan nga mo man iyang inahan na pagawas kaniya gikan siyang tiyan, and also magiwa mibiya kaniya diya siyang kasakit kapait na nasinati. Umo kini no ilang pa nagsugat naghatag kanato og no, pamalandong sa atong kinabuhi, and also no kining enthusiasm sa atong kinabuhi nga ibisan pa man nga diya sa kinabuhi sa atong Birhen Maria tuod namatay atong Ginoong Kristo, mipakita gyapon ang atong Ginoong Kristo diya kaniya. Inaot no ing ani atong attitude regarding our life dinhi sa kalibutan. Kanunay ang Ginoong Kristo, kanunay ang Dios gapakita kanato, but it depends on us giunsa nato pagdawat ang atong Ginoong Kristo. There are signs, there are works of God kamot sa Ginoo nga nibuhat ni hulma kanato, apan sa mubas we deny it, sa mumas di nato gina-recognize. It's because no diya sa tong kasing-kasing usay siguro sa tong hunahuna pod sirado kita nga makasulod ang atong Ginoong Kristo or Espiritu Santo or ang Dios Amahan diya sa tong kinabuhi. Una karon nindot kita naawo no kini panagsugat adunay mga anghel nga nanganta, bahalag adunay mga palpak ganiha. No, di nato pasagdan nato no, duha ka palpak na mali ang pagbasa, and also ni kuan bagay nawa pagid ang kuryente. Apan kining tanan no mga buhat kini sa dautan kini sa yawa, gusto sa yawa na ma-discourage ta. Apan kini no kini hagit gyapon sa tuwa nga bisan pa man no kini mga kaguliyang nan sinati nato no di gyud kini makawala diya sa tong pagtuo, di kini makapahuyang kanato. Una maigsuon no karong sugat inaot no sugaton no sab nato nga atong Ginoong Kristo diya sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Sama sa imong ganiha, it depends on us. Kanunay man ang grasya sa Ginoo, galiyok sa tuwa, but nara sa tuwa giunsa nato pag-abri ang atong kaugalingon. Muna usahay ang uban no, miingon sila, pader, nung sa man akong kinabuhi, murag wa man ako mabati ang Ginoo. Siguro ate, kuya, diya si mong kinabuhi, sirado ka, di ka abri si mong kaugalingon nga musulod ang Ginoo diya si muha. Naningkamot ko, pader, nung uban pod no ura mo subraan ra pod sa pagtuo sa Ginoo nga tanan na lang ipasalig sa Ginoo, di na pod mubuhat no timanan nato maigsuon una makasulod ang grasya sa Ginoo diya sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kinahanglan po nato maningkamot no walay grasya nga musulod, walay milagro nga musulod sa itong kinabuhi kung di po kita maningkamot. Nga muna natutimanan kanunay na di kita magstambay-stambay lang. Pait kay ko, padre, wagi ko'y luoy kay mong pamilya, luoy kay mong pamilya. Kung saan taman, di po ka maningkamot. Kung mo kayo nakalisod po sa kinabuhi usahay ipasalig na nato tanan sa Ginoo. O ang uban po no, ipasalig na po tanan sa gobyerno. Tanan na lang naitabo sa iyong kinabuhi, gobyerno ang basulon. No, sa no, most especially no kining panahon na seleksyon. No, whether we like it or not, no, mudaog ba nato mga manok nato gipamboto, at the end of the day
kinsa man di maning kamot, kita ra mangyapon no kana mga politiko natong gipamboto or nakabikil ta sa atong mga amigo tungod sa atong kinsa atong gusto, at the end of the day wa gyapon nakaila sinyuha. Umuna atong timanan maigsoon na diya sa atong kinabuhi, no mag-focus kita, no think positive, maningkamot kita sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Kay the end of the day kita og ang Ginoo ra man gyud may mag-abot. No di nato pasagdan nga kita no maimpluwensyahan kita sa mga butang nining kalibutan, those external forces nga mo'y nagapush ka nato palayo sa Ginoo. Apan atong hunaw-naon kanunay nga dunay Kristo nga nabanhaw sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. O kita usab sama sa tong Birheng Maria, we must have this attitude nga gikan no sa pag-antos no from womb to tomb, no wa gyud mibiya sa tong Ginoong Hesukristo. No, can you imagine the life of our Blessed Virgin Mary? Gikan sa sinugdanan, buntis siya, namagdo siya, nagigusto mo patay kay tungod no na ang Mesiyas. No, gikan sa sinugdanan puros pag-antos. Umapo na no dili halayo sa tong kasinatian. Tuod pobreta, gamay pa ta. Halto na nagko na lang pobre lang gyapon. Tan-awon nato atong Ginoong Hesukristo, tan-awon nato atong Birheng Maria. No, wa gyud nawal-an og pagtuo, wa gyud nawal-an o pagpaningkamot sa kinabuhi. Umo kini ang dakong hagit kanatong tanan. No, nabisan pa man sa kalisod, umutuo lang kita kung adunay Ginoo nagiya kanato, surely kitang tanan sa katapusan magmahimayaon kanunay. Muna mga igsoon no karon atong iampo atong kagalingon. Humaniad ning humiliya nako again, we have this renewal of our baptism. Nakadala ba mo kuan kanang kandila? Wala no. Gapon nino nakadala mo. Anyway, bisan pa man no, kumaniini no atong buhaton ng ang atong renewal sa atong pagkabinunyagan kapriya sa atong gibuhat gahapon no, atong gabi nga diya sa atong kinabuhi no, kinahanglan no ma-renew atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga makaingon kita, uy Katoliko day ko, uy aduna day Kristo, aduna day pagkabanhaw sa akong kinabuhi. Muna maigsoon no karon na diya nini panagtapok nato karon sama sa gingon gapon, this gathering is not just an ordinary gathering, apan kini mokot ning kinabuhi nato, the point, the peak of our faith nga diya nining panagtigom nato karon dinhi nato mapadayag ang atong pagtuo.